Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magadait sa iyong mga pangalan, libre sa'yo na Ginoong Diyos, laging mong hari, Diyos Amahan, makagagahong sa
magampo kita. O Diyos nga naghatag ka namo sa kaluwasan sa pagkasinagop nga anak, tanawa nga mapaungaron ang mga anak sa imong gugma, ug hatagi kami nga ang nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan, ug sa langit nga mao'y among kabilin nga walay kinutuban. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo o si Bernabe dito sa Derbe. O nakakapig sila og daghang mga tinunan. Unya na maalik sila sa Listra, unya sa Iconio, ug dayon sa Antioquia, sa Pisidia. Ilang gilig-o na mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan muagi kita sa daghang mga kalistanan aron makasulod sa kingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo, uman sa mga pag-ampo ug pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga, ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pagabot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan ug gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Ug sa iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudiyo, aron mutuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari maluloy-on, dugay nga masukog dako kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluloy-on sa tanan niyang mga
tanan mong mga buhat o Ginoo. Upaday ka kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sila sa imong kagahuman. Pasangyawa sila ngadto sa mga tao sa imong gahom, ug sa may mayawong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong paghari nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Dayon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayahat. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako, isulat kini, kay kining mga pulong kasaligan og matuod gayod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magatago kaniniyong bagong sugo. Paghigugmay kamo, ingon ako na higugma kaninyo. Hallelujah,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pinutlo gikan na sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaw ikaw o Ginoo. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag na, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao. Ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan nasultihan ko kamo sa akong gisulti sa mga Hudeyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Sumpay din no? Dili ra day ni paghigugmaay kamo, period. Na din ni sumpay. No? It's a whole sentence. No? Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. It's not love one another, period. No? Napay sumpay. No? Love one another as I loved you. Kay kung atuan lang nga gugma, no, kulang pa. No? Kay sometimes ang atong paghigugma, usahay kinaugalingon. No? Ang atong paghigugma dili susama sa paghigugma sa Dios kanato. Muna nga, nagisumpay, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang ato kunong gugma, ang atong standard sa paghigugma, susama sa paghigugma sa Dios kanato. Well, na may level sa paghigugma, no? Pananglitan, no? Nairason nga nung mahigugma ta, naikondisyon nga nung mahigugma ta. No? Pananglitan, no? Mingon ang usa ka lalaki ngadto sa iyahang hinigugma, I love you because you are beautiful. No? Naay rason. No? I love you because you are handsome. No? Naay rason. No? Pero ugaling moabot ang panahon nga dili na beautiful, dili na handsome, no? Higugmaon pa kana nimo, no? Dili naman parehas kaniadto nga gwapa. No? Will you still love that person? Kay ang rason sa paghigugma, gwapo o gwapa man. No? Muna nga tawhanon siguro na nga paghigugma. There is some kind of a reason why you love that person. Napoy uban na ay kondisyon. No? I love you kon or if. Kung naa kay balay og yuta. No? Higugmaon ti ka. No? I love you if you have millions. No? I love you if you have wheels, no? Na kay sakyanan, no? Na ay kondisyon, no? Pero mao lagi na, no? What if, no? Moabot ang panahon nga mabankrupt, no? Moabot ang panahon maprinda ang balay ug yuta, no? Will you still love that person? No? Kaya ang kondisyon kana, no? Balay ug yuta, katigayunan, no? Tawhanon gihapon nga paghigugma.
Hibaw mo ang gugma sa Dios lahi, no? I love you. Period. No? Walay rason, walay kondisyon. No? Matud pa sa kanta, no? Let me be the one girl. Love me for a reason. Let the reason be love. Kay nomdom ra ko samtang galingkod, no? Ang rason nga nung higugmaon tika kay mao ang paghigugma. The reason is love in itself, no? Or kanang sa Tagalog nga paghigugma, kung di ako umibig, kundi ko man bigyang halaga. Unsa na nga kuan, no? Tanaw na to ang lyrics, no? Ang lyrics mao ni, no? Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga, ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kundi ako nagmamahal, sino ako? No? Kundi ako nagmamahal, sino ako? Who am I if I don't love? No? My nature is to love. No? Mauna ang kinaiya sa Diyos. No? Gugma ang kinaiya sa Diyos. Siya mismo, gugma. Una ang ato ding standard sa paghigugma, mao ang paghigugma sa Diyos. Love one another as I love you. No? Because in a romantic kind of love, no? Mohigugma ta sa tao nga nahigugma nato, dili ba? No? Mohigugma ta sa tao nga maayo o mahigugmaon nga tao. No? If she or he is lovable, he is good, he is kind, or if that person loves you back, no? Higugmaon ti ka samtang or hangtod nga higugmaon kunimo, no? Until you love me, no? Moabot ganing panahon dili na ko nimo higugmaon, dili pud ti ka higugmaon, no? That's love is somehow human, no? Practical ta pader, no? Practical ta, no? Samtang higugmaon kaniya, higugmaon po na nako, no? Pero moabot ganing panahon dili na ko niya higugmaon, unsa pa may kuan, unsa pa may pulos, no? Nganong higugmaon nako siya nga wala naman ay gugma, no? Mao na ang gugma sa manag-uyab, no? Cute kaayo nga paghigugma, no? Well, tanawa ang gugma sa ginikanan. Ma-challenge ang gugma sa ginikanan kung ang iyahang anak magpabadlong, no? Makasala, grabe nga sala, no? Padayon gyapon na nga mohigugma ang ginikanan, no? Ang gugma makapausab sa tao, no? Bisan nakasala, no? Bisan nakabuhat og dili maayo, padayon siya nga mohigugma, ug all the more niya nga higugmaon hangtod nga mausab ang tao, no? Una nga naagid ay proof, no, ang gugma sa Dios, no? Kasinatian gid ni sa tao ang gugma sa Dios, no? Ang kanang naa sa ospital, no, makita nato nga ang weak, no, ang huyang giatiman sa mga kusgan, no? Himsog, no? Dili nila kaila, dili nila paryente, dili nila igsuon, pamilya, pero nialagad sa mga masakiton. Makaingon ta nga tinuod gining gugma sa Dios, no? Bisan dili relasyon nimo, wala ka kaila sa tao, kini sila nangalagad sa mga mahuyang o sa masakiton, no? Tinuod gining gugma sa Dios, no? Mao ni ang gusto nga isulti sa Ginoo alang kanato, no? Gugma
nga dili kinaugalingon, dili hinakog, no? Gugma nga dili tinukmod tungod kay gihigugma ka sa imuhang hinigugma. Gugma nga nagtanaw sa kaayuhan sa imuhang hinigugma, no? For the good of the beloved, no? And it's not selfish, no? It's genuine love, no? It's not romantic love nga motivated by reciprocation, but it's a love that is not conditioned or no reason at all, no? Ihigugma kay maunay kinaiya nimo nga mohigugma. The nature of God is to love, no? Kung ang Diyos gugma nya kita iyahang mga binuhat na gina sa atong sulod, no? Na gina nato embedded on us nga mohigugma nga genuine o selfless, no? Kini mo iti mailhan nga mga Kristiyano ta, no? Kay matod pa diri, kung mahigugma kamo ingon niini, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an, no? Mahibalo ang uban nga follower ni Jesus, no? Disipulo tinun-an ni Jesus, kay tanawa ang iyahang paghigugma susama sa paghigugma sa Dios. Kini ang atong hagit, no? Kini ang imbitasyon alang kanato, no? Love one another as God loves us all. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makargahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan makargahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Dahil nato ang Dios atong amahan nga nagpili kang Maria nga inahan sa iyang anak, ug ato usab nga inahan pasalamatan na nato ang Dios nga nagbuot nga ang tanang kaliwat magtawag kang Maria nga bulahan. Busa uban sa hugot nga pagsalig mga muyo kita nga malipayon nining Flores de Mayo aron tinabangan ni Maria, panalanginan kita sa amahan sa iyang labing pinili nga grasya ug moingon kita. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, matiunay unta ang imong Santa Iglesia diha sa kahiusa sa pagtuo ug paghigugma. Mapanalinginan unta ang Santo Papa, ang among kaobispuhan ug kaparian, ang tanang mga sakop sa simbahan diha sa pag-alagad kanimo o sa pagpasidungog kang Maria. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, himua nga ang mga punuan sa kanasuran, matabangan sa pangalian ni Maria, rayna sa kalinaw, aron maningkamot sila sa tinuuray, pagpadangat sa kahiusa, kauswagan sa katawhan, ug sa matuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan nga anaa sa mga langit,
Himua nga magtuman ang mga minyo sa ilang katungdanan sa pagkaminyo, nga mahimo silang maayong mga ginikanan subay sa pinigignan, ug tinabangan ni Maria among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangamahan ni Maria. O Amahan, itugot nga mga kabataan, nga tanan magsinugtanon unta sa mga balaod sa Dios ug sa tao. Magtubo diha sa grasya ug sa kinaadman, mahimunto sila nga kalipay sa ilang mga ginikanan ug makapahimuot sa Dios ug kang Maria among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangamahan ni Maria. O Amahan, nga gamhanan sa tanan, himua nga mga tanang batanon, lalaki ug babay, maghupot sa Kristohan ug mithi, magkugi sa mga maayong buhat, ug magahin sa ilang kinabuhi sa pag-alagab, isig katao, aron mahimo silang dungog sa nasod, garbo sa simbahan, ug makapahimuot kanimo diha sa pagsunod kang Maria, among Rayna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangamahan ni Maria. O Amahan, tabangi ang mga masakiton sa lawas ug kalag, tabangi ang among mga kinahanglan nga espirituhanon ug yutanon. Hatagi sila sa pahulay nga dayon ang mga igsuon nga nagunang kanamo. Itugot nga mahiusa kaming tanan sa kanunay nga magdaig ug magpasidungog kang Maria among inahan ug Rayna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangamahan ni Maria. O Dios among Amahan, nga naghatag og kalipay sa kalibutan tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, itugot nga tungod sa mga pangaliya among inahan, ang mahal na Berhen Maria among Rayna, madala kami nganha sa kalipay sa kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa amahan makayagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa ug labaw nga Dios, pinaagi sa talahurong pagbinayloay nining sakripisyo sa Eucharistia, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw ato sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makayagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay wala siya muhunong paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
usahan sa kawitan. Dayon ang nag-aangin sa ngalan sa usahan sa kawitan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kahalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa iyang kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay, panagdait maanaa kaninyo. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imong malawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga umaayo ako. O Ginoo, patalinghogi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun. O himuha nga makatlabang kami gikan sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo.